Maayong adlaw kaninyong tanan. Sir Arjuseno, ubani ko ninyo sa kadali lang nga panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalimbigitan sa atong pagtuong Katolika. Nagkatawa ko sa mga komento sa itong mga higala nga mga sulpot, nag-wild sa ato ang comment section. Unya daghan kaayog hawod. Unya ang ilang pagkahawod, instead of nakiktakil sa atua, diya rin sila hawod sa comment section. So, kumingon tagbala ang kasulatan, kaya nga itong topic nga mahitungod man sa bala ang kasulatan, di ba? Sukad pa kagahapon, ato ang gipresent ang tama nga interpretasyon concerning sa pagbasa sa bala ang kasulatan. Kaya nabi tulog kabutang nga kinato bantayan. Pag mag-approach ta sa bala ang kasulatan, tulog kabutang ang atong tanawon. Number one, syempre, kinalan sabto na to. Number 2, kinahanglan i-discover nato kung unsay buot ipasabot sa mga writers sa maong libro or sa maong gitawag og kasulatan. And number 3, syempre ato ang tan-awon ang kanabang iyahang mensahe ba para sa umaabot. So kanang tulog ka butang mao na ang ato ang giya nga magkaplagan nato kung unsa ang tama nga interpretasyon sa nakasulat sa balaang kasulatan. Pero abi ninyo unsa gyoy pinaka main basis nga magkaingon gyud ta nga perfectly speaking or theologically speaking perfectly kinahanglan sakop ka sa Iglesia ng Gituod ni Kristo. Nga naman kay actually ang balang kasulatan man gud wala mo gihatag ni bisan kinsa. Wala mo gihatag alang sa tanang tao, no. Ang balang kasulatan pinakaunang gitugyan sa Dios syempre sa iyang katawhan. Muna sa Old Testament sa mga Hudiyo, pag-abot sa bag-ong Testamento, gi-compile ang Old ug ang New Testament. So, yun. Ang iglesia na. Ang simbahan na mao ang nag-administrar, mo-interpret ug mutudlo concerning sa nakasulat sa balaang kasulatan. Anong kinahanglan pa manggod nga ibalihin ngadto sa simbahan? Ngano man kay ang simbahan manggod, siya manggod ang implementor na karon kay siya man ang nagtuman, nagsunod og mistikong lawas sa atong Ginoong Jesucristo. Kay ang Old Testament manggod tungod sa ilang wala pagdawat sa atong Ginoong Jesucristo, so ang ilang function to administer or to interpret the scripture nawagting na ni, nawala na, nawagtang o di ba? Nawala na ni. Munang usa sa mga meanings kanang giingon ni Ginoong Jesucristo Saint Matthew chapter 21 verse 43 nga kuhaon ang gingharian sa kuhaon ikan kaninyo og ihatag sa laing nasod nga makahatag sa iyang kaugalingong bunga. So one of the meanings niya buti pasabot ang pag-interpret sa nakasulat sa balaang kasulatan. Ngano man kay syempre nagiskot man sa gingharian sa Ginoong Dios, di ba? So kiwa man dawata sa mga Hudyo gibalin dito sa laing nasod. Buti pasabot gibalin sa laing katawhan. Na kung diin siya ang mo-interpretar, siya ang mo-implementar o mutudlo concerning of that scripture. Kay lagi sa ako nang giingon, ang balang kasulatan wa gihatag sa tanan, gihatag pinakauna sa iyahang katawhan. Yang iyang katawhan mao na ang magtudlo, magwali o magpatuo sa mga tao nga kinahangdawaton kining moong pulunga. So sa Bagong Testamento, ang simbahan na. Kaya ang simbahan manggod ang mistikong lawas sa atong Ginoong Jesucristo. So buti pasabot, makasabot siya sa mga nakasulat sa balaang kasulatan nga naman kay naa siya misteryosong kinaiya. Sama sa iyang founder nga si Kristo nga naay misteryosong kinaiya nga di masabot sa pangunahuna sa gitawag og tao. Mo na tungod ni ana kay naa may koneksyon ang maong simbahan kang Ginoong Jesucristo, so makasabot gid siya sa iyang pulong. Di ba? Maka-explain ng simbahan may tungod sa pulong ni Ginoong Jesucristo. So, kung naa ka sa sektang gipangtukod ng tao, sabi niya ito may expect anang interpretation. O sa may expect na ito nga pagsabot concerning sa scripture, nga wa man sila connection sa divine things. Wa man sila connection sa divine founder. So, purely human lang yun ang ilang implementation sa ilang interpretation mo na nagkatibulaag kay ang tao manggod, di manggod perfect. Matanawan na sila. Interpret na sila silang kaugalingong tawag ining panabot. O, di ba? Tanawa, wa sa lamang kasi nabot. Not less than 45,000 Christian sects ang milukop sa tibuok kalibutan. Iya-ihay panabot sa balaang kasulatan. Nagpasabot nga humanly implemented ang ilang interpretation sa balaang kasulatan. Not divinely interpreted. Divinely interpreted manggod, buti pasabutan na ang interpretation na ay koneksyon sa Ginoong Jesucristo. So, mao na nga ato ang bantayan kanunay kung ang pundok nga imong gipasakupan dili gani na mao ang responsable
nga nag-provide, nag-compile, or tawag ini maka-interpret sa nakasulat, biyain na. Kaya di ka makakaplag og divine teachings din ha. Purely human na nga naman kay kanang mong pundo ka, tao ra may gatukod, Amerikano ra may gatukod. So pangitan nato itong pundo ka gitukod ni Kristo. Ya, siyempre, ang istorya nag-ingon na kanang pundo ka, mo ng Iglesia Katolika, Apostolika, Romana. Mo na kung gusto nyo ka mangita o kahibalo sa Diyos, dangop ka sa simbahan Katolika, nga naman, kay sumala pa sa balang kasulatan, Ephesians chapter 3, verse 10, pinaagi sa iglesia or pinaagi sa simbahan ang kaalam sa Diyos ato ang mahibawan sa nagkalain-laing paagi. Nga naman kay 1 Timothy chapter 3 verse 15, ang iglesia mao ang haligi og patukuranan sa tanang kamatuoran. Mo nang mudangop ta niya, dita mudangop atong mga sitang ipangtukod og kano kay wa gyud tay madaw-daw din ang kamatuoran. Kabaka kanoon na pero kamatuoran dehens di ka makakita din na ug di ka makakaplag din na. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.